Hi guys, may gabi ulit ay burn out ay dito sa mga diri guys no. Burn out diri guys. Si Tonton guys, may gabi sa tanan. Hello mga viewers. Ako di ay si Tonton. Ako si Tonton. By the way guys no, gali na dahil buntag pagkasugod ang ulan. Mga alas 8 kapin ulan na jud diri sa Zamboanga City. Usog kayong ulan kani si Tonton naligo ni siya sa ulan kaninang buntag pati nang kaligo guys. Tonton Si Tonton day nada siya inani pula iyahang color. Ibutang siyang kamot guys. Mo pong silingan rin guys nga tulog na. Paano sila magtrabaho pa sa sayo ugma. Si Didon guys si Didon matulog naman na siya buklad, naman na siya hugas plato. Ang hugas sa plato ron? Ati Tonton? Uy man na ati. Dire ka lang tao. Gabi guys. Matulog na karon si Tonton. Sa babay. Kumana nag-enroll si Aston guys no, may eskwela siya og kindergarten. Diri sa Zamboanga City. Naanay siya notebook tulo ka buok gamitonon yellow, red, orange. Tunon naman na maka-enroll to no. Kisay mong teacher ton? Kisay mong teacher? Teacher Joy. Mr. Joy. Ina diha. Akong teacher si Joy. akong Teacher Joy. Sige, nga. What is your name? My name is Aston. Okay. Mo na ngalan guys. Ugma guys. Mo sayo na pagmata si Aston. Eskwela na. Kay si Aston dayo bumata babuntag tag alas 9 alas 10 kita pulan kay dako. Mo ning pating panambok niya kay dugay mamata. Mo burn out diri sa mga guys So burn out diri wala may kuryente. Namong iring guys natulog among Mingming natulog. Ay la Mingming. Mingming. Shut up Mingming. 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 Shut up Mingming. Muna ni mga igdaanan si Ate Didorn. Si Kuya Tonton. Shout out kay Ate Litlet. Santa pangan. Mingaw! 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 Don't forget. Itan oda. Huwag kalimutan mag-subscribe guys. Papa. Mag-share sa among video for more content. Thank you. Bye-bye.